ba makabut ang tiunay nga banag dait kanus aba ihatag ang tinud nga kalinaw ug karon na ilhan na ang mga tawo alang sa kabag-uhan nga muhalat sa ilang panahon o eksperyensya. Mirar lapis sa lino, kapigas ko kamas, sinyel landasan, ukadamon pagkako. Aron pangandoy makabut Team EML para sa tanan. Sila kanunay nangandoy sa kaayuhan sa makalungsuranon ug ang mga kabataan dili gyud dila pasagdan. Father M.M. Lowigo, pagkamayor sa maong grupo, Daniel Jun Bato Salem, pagkabisemayor. Mirar lapis sa lino, kapigas ko kamas, sinyel landasan, ukadamon pagkako. Aron pangandoy makabut Team EML para sa tanan. Ato nang sugdan panahon sa kabaguhan. Ang kalinaw sa lungsod atong suporta ihatag aron pangandoy makabut ato nang sugdan panahon sa kabaguhan ato nang makabut ang kalinaw sa aron pangandoy.